Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ug sa atong mga tigpaminaw na dili mga Muslim, may hapon sa tanan ug inaot ana sa mayong kahimtang samtang lamina sa mga inshallah. Ug welcome sa programang Al-Islam na madunggan sa adlong Lunes hangtod sa Biyernes sa oras na alas 4:30 sa hapon. Isang oras ta sa adlong Lunes, Miyerkules ug sa Biyernes. Ug 4:30 na taman sa 5:30. Sa adlaw nga Martes ug sa Huwebes, tunga sa oras lang 4:30 taman sa alas 5. Alhamdulillah. So dinhi lang sa DXUN Radio Ukay 819 band sa AM band. Alhamdulillah. Ako yung suon na si Jamil Raskin. Kauban ako ang mga kasaligan. Dili sa si bro Rizal Hajirel. Ug atong alim na si Ali Mahmud Alopo. Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumusta mo diha mga tigpaminaw na mo? Alhamdulillah. Naginaot nami na maayo mo diha. Inshallah ihatag na ko balik kay Jamil. Alhamdulillah. Ug before ta atong atog sa atong alin no, amo lang i-invite sa among center diya sa Nurhuda Islamic Learning and Center na himutang da sa Dalan Quirino. Kilid lang sa Davao Doctors Hospital o taatbang sa Amanabang ug sa Philcris no. Inshallah pag namoy panahon no, inshallah na kumbaga na may gusto dawahan kung mismo ka mo dili mo Muslim, gusto mo katong sa Islam, katong authentic jud na tudlo sa Islam. Inshallah dabita lang ang Islam Center. So atong paminawan karon ang atong alim na si Ali Mahmud Alopo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sa among mga sukitig paminaw, maayong hapon tanan o maayong hapon sa inyo. Labi na sa mga sukitig paminaw no. Sige subaybay sa atong programa so Jamil so it's kan no. Inaot unta aming sa kadugay ninyo sa inyong pagpaminaw unta nakakutlo ka mo may pagtulunan sa mong pagtulunan nga ang Islam. Labi na sa mga higala diya nga dili pa Muslim. Ayaw mo pagduha-duhang mo dool sa mga center or bisan asa diri nga center sa Davao. So natin mga Islamic centers diri sa Davao no. So dili mo magduha-duha nga mo dool, mo sulod, mo dangot sa ilaha. Kanya maminaw ka mo. Pangitaan ninyo ang kamatuoran. Pangitaan ninyo ayaw mo kaulaw o i-apil na sa inyong listahan ng Islam sa inyong pagpangita sa kamatuoran. Unya ayaw ninyo basihi ang tao. Tanawan ninyo ang pagtulungan sa mga reliyong Islam. Mao ka to inyong basihi. So iksong Jamil o iksong Rizkan nanata sa bulan sa Sha'ban no, sa Hijrah. Kapit na moabot ang ato ang ginapaabot nga bulan, ang bulan sa Ramadan. So ang Islam ang god susama lang gyapon sa lunar calendar. Ang Islam natay 12 lang gihapon ka bulan. Ikasiyam dito mo ginatawag nga Ramadan. Ang Ramadan pangalan ka na sa bulan. Aron masayod ang tanan. Pangalan ka na sa bulan. Gani gihinganlan daw ka nag Ramadan kay tungod sa gikutlo ka na sa kalima word nga ramad. Ang ramad katong sobraan ka init ba? Tung buhangin daw nga sobraan ka init. So nagtuta nga kita nga Islam nga mo nay tinuod nga summer diya sa bulan sa Ramadan. Kay perting inita gyud diha. Oh, pasok kita. So mo na to ang ginapangandoy no na maabtan nato ang bulan sa Ramadan. So bali mo pud ako ang topiko karong adlaw. Bahalag dili na to mahuman karon bali ato lang i-series na isugpat. At least makakuha taw pagtulong ng karong bahin sa bulan sa Ramadan unya. Ma-clear pud sa ubang tao kung unsa gid ang ngano nagapuasa ta. Bali ang Ramadan na ay ang literal meaning sa Ramadan ang buot pasabot niya is pagtiis. Pag-antos mo na ginabot pasabot sa Ramadan sa literal nga meaning pag-antos.
Ang Islamic na meaning niya, Ramadan means pag likay o pag-antos nimo nga dili madaot ang imong pagpuasa o pag-ayuno gikan sa pagsidlak sa adlaw hangtod pag sahop sa adlaw. So usa to mga daot, so matapik lagi ako nato na diha. So ang Islam dili lang kining pagpuasa, dili lang sa Muslim na ordinansa. Although na ordinansa ni sa unang panahon aron sa kasayuran. Naging Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyang Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kamo na mga manunoo. So gitawag na po sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang iyang mga pinangga ng mga ulipon, ang mga manunoo. So wala niya gi-generalize ang pagtawag. Gitumpok lang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, o kamo na mga manunoo. Subot pa sabot ana ang usa ka sahabat, usa ka disipulo sa pinanggang propeta Muhammad sallam, kung makadungog kamo daw ng mga Muslim, kamo ng mga manunoo, kung makadungog mo ani nga tema sa Quran o kamo ng mga manunoo, paminawin ninyo ang kana siya nga aya. Paminaw kamo mayo kay basig na i-order ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o na siya ibadlong sa tua. Subot pa sabot pinangga di ay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa labong makagagahom ang mga taong manunoo sa iyaha. So gipalabi niya, unsa man kadto ang gitawag sa Allah, o kamo na mga manunoo, giobligar sa inyo ang pagpuasa. Giobligar sa inyo ang pagpuasa. Susama sa pagkaobligar sa kadto mga tao nga nauna pa sa inyo ha. So ambot pasabot, naana day nakauna pa sa tuang nga nagpuasa or nag-ayuno, dili lang kita nga relihiyon. Sa panahon ni Propeta David or Dawood alayhi salam, giordinansahan na sila pagpuasa. Ang sistema sa ilang pagpuasa sa una, mupuasa og usa ka adlaw pagkaugma dili na pod. Interval ang ilang pagpuasa. So mo kadto ang giordinansa sa panahon ni Propeta Dawood. Nya pag abot na pod sa panahon ni Propeta Jesus o Isa alayhi salam, ang pagpuasa niya og sa iyang gingsakupan 40 days kung dili ko mamali, di ba? Igsoon dyan nila na naisgutan ka na sa Biblia. 40 days ang ilang pagpuasa. Unya, dili lang siya 40 days kung dili apil gabi. 24 hours ang ilang pagpuasa. 23 hours ang pagpuasa ang ilang pag-antos. Dili mo kaon, dili mo inom, dili mo tapos silang asawa. Unya, naay usa ka oras diha. Pagsahop sa adlaw, mukaon ka diha. Kanang pagkaon na, diretso na pagkaugma na pod. Pag abot sa Islam, inato lang gyapon ang naandan. Gani, dili pa kadto. Kadtong unang giordinansa nga pagpuasa sa Islam, kadtong Al-Ashura, kadtong ika-10 sa Muharram. Moto'y primero nga pagpuasa nga giordinansa, o kadtong Ayyamul Bid, kadtong 3 days sulod sa isa kada bulan sa Hijra. Katong 13, 14, 15 sa Hijra. Katong tintakdol, basa-basa pa nila. Sunna, sa karon nga panahon, sunna na ang pagpuasa na. Pero sa unang panahon, sa panahon sa Nabi Muhammad sallam, mo katong origin nga pagpuasa. Kunya pagkauman, pagkababa, ato nga aya, katong nga bersikulo, katong ika-10 sa Muharram, o katong 3 days every month sa Hijra, nahulog na lang siya nga sunna. Nahulog na lang siya nga sunna. So, muna ni ang pag-ordinansa sa pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Pero, ang pagpuasa po, susama sa puasa ni Isus. 24 hours lang yapon. Tungod kay naay nahitabo, murag sitwasyon to ning Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wala siya nakaantos, murag na siya nabuhat siyang asawa, niya ning reklamo siya sa Nabi Muhammad sallam, mao kadto ang dahilan nga nausab ang sistema sa pagpuasa, dili na 24 hours, kundi gikan na lang sa pagsidlak sa adlaw hantod pagsahop na lang sa adlaw. Magpasabot alas 4:30 hantod alas 6 na lang. So nahulog siya nga murag 13 to 14 hours na lang atong pagpuasa. Subot pasabot dili lang kita ang giordinansahan ani. So napay na una sa tuwa. So klaro kayo nga aya, unya unsa may dahilan, unsa may tumong nga nganong
nganong giobligar man kita nga magpuasa sa bulan sa Ramadan. Kaya naman ko tayo madunggan nga ubang tao, ma-Muslim man o dili Muslim, nga lisod daw ang mag-Muslim. Kaya labi na sa bulan sa Ramadan, dili daw gibawal ang tanan. So, buot pasabot, kung tinuod ka nga manuno sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa labaw makagagaw, wala kay reklamuhan. Tanaw, kung sabto na nato, mga higala, mga iksur nga nagapaminaw karon, reality ba? Kung naagani kay nagustuhan nga babae, tanan, andam kabuhaton tanan, para lang makuha ni mo siya. Andam kamuantos. Kato tao lang ang imong ginakuha. Kung sa pagkahaang order sa labaw makagagaw. Di ba? Simple lang kato nga logic. Nya mo reklamo pa ka. Samantala ang tao kanang pag-antos nimo sa atubangan sa tao, dili man siya makahatag og grasya sa imuha. Dili pud kanya masilutan. Di ba? Samantala kining order sa labaw makagagahom, sundon nimo na kay grasya. Dili nimo sundon pagasilutan kaniya. Inana lang kasimple mga igala mga igsoon nagapaminaw karon. Padagaron nato ang atong unang-una. Dili lisod ang Islam. Kung tinuod ka man nga manuno, kung tinuod ka man nga gibilong, giuban nimo ang imong sarili sa ginatawag nga mu'min, manuno, dili ka mo reklamo kung unsa may order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sa may purpose, naragyapon dito sa ayang atong naisgutan, la'allakum tattaqun, aron kamo magmahadlokon sa Allah subhanahu wa ta'ala. So klaro kaayo ang giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, aron matugkan kamo kahadlok. Lain testing mga higala mga igsoon kato mga tao nga tinud-an na yung ilang pagpuasa, ma-feel nila. Mga ganito na gani, nagsulti ang ubang mga ulama, ang bulan daw sa Ramadan, pinaka-the best daw ni nga pagdisiplina sa kaugalingon. 1 month nimo disiplina ng imong kaugalingon. Gi-practice nimo, gi-disiplina nimo imong kaugalingon nga dili ka mukaon ug adlaw, dili ka mutapod sa imong asawa ug adlaw, dili ka mo inom sa adlaw sa Ramadan, dili ka man libak, dili ka man daot, tanan dili nimo buhaton. Imong bisihon ang imong kaugalingon sa paginumdum sa Allah, pagbuhat og kaayuhan. Kana 1 month nga pagdisiplina nimo. So ambot pasabot sulod sa isa ka bulan, niya paggawas sa bulan sa Ramadan, walay kabag-uhan sa imong sarili, ambot pasabot dili tinud-anay ang imong pagpuasa. Wala ka nakatunan. Kung dili murag lang ka og gapnod ba? Ning sabay-sabay lang ka sa balod. So dili na. Kaya pagkabot sa Allah sa paghukom, dili ra ba grupo ang silutan dito. Dili pod grupo ang pag-grasyahan dito. Individual. So mo kadto mga higala mga igsoon. Mo kadto ang pinakadakong purpose sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aron tugkan ka mo og kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Once mahadlukan ka sa Allah, mu'min ka. Once mahadlukon ka, mu'min ka. Mo na ang pinaka-the best niya. Mo na. Usa may kaayuhan sa pagpuasa in general. Wala pa ta nagisgot sa pagpuasa gid sa bulan sa Ramadan. Kanang general nga kaayuhan sa pagpuasa. Kaya pagpuasa, duha ka klase ang pagpuasa. Aron sa kasayuran pod, duha ka klase ang pagpuasa. Puasa nga obligatory o puasa nga sunna. Ang puasa nga obligatory, mo kini ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Ang pagpuasa nga sunna, mo katuto na iskutan kaganiya, katong every kada adlaw sa Lunes o Huwebes sunna ang magpuasa diha. Unya 3 days sulod sa isa ka bulan, kada bulan, katong Ayyamul Bid, 13, 14, 15 sunna ang magpuasa diha. Unya Ashura, ika-10 sa Muharram ug ka ika-9 sa Dhul-Hijjah. So sunna ang magpuasa diha. So duha ka klase ang puasa. Kay unsa nga ang kaayuhan nga makuha nato sa pagpuasa? Masunna man or mafardo. Ngayon Allah subhanahu ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katong sa hadith al-Qudsi, ngayon Allah subhanahu wa ta'ala, tanang daw trabaho sa tao iyaha. Kullu amali ibni Adam lahu. Tanang trabaho sa tao iyaha. Illa siyam, liban daw sa pagpuasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ana Allah subhanahu wa ta'ala, tanang pagkatrabahoon sa tao, mga maayo, iyaha kadto. Except sa pagpuasa, kaya ang pagpuasa, para kadto sa kuha, o ako mismo ang muhatag og grasya sa iya. Direct sa Allah subhanahu wa ta'ala. Samantala ka ng sambayang, pagsadaka, pag-hajj, ipaagi pa sa Allah sa iyang anghel. Pero ang pagpuasa,
mismo ang Allah ang muhatag og grasya direkta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inanapod kabugat ang pagpuasa. Makatunggingon sa Allah, wasiyamu junna. Ang pagpuasa daw taming. Taming ha? Ang tafsir ala sa mga ulama, taming daw nga dili ka makabuat og kadautan. Taming sa tanang sitwasyon. Dili lang ang imong kay ang pagpuasa manggod, dili lang kagutom ug kauhaw ang atong pag-antuson. Dili lang bakba, dili lang tiyan ang atong pagapapuasahon diya. Tanang parte sa lawas magpuasa. Ang imong mata nagapuasa. Antusa ang imong mata nga dili itan-aw sa mga gibawal sa Allah. Ang imong dalungan nagapuasa. Antusi nga dili nimo ipapaminaw ang imong dunggan sa gibawal sa Allah, sa giharam sa Allah. Ang imong bakba, ang imong kamot, ang imong kagustuhan. Dapat magpuasa po na siya. Kung tanaw nato, realidad, sa realidad nato, mapuni nakita nato, unya madungkan, sa bulan sa Ramadan, imbis nga mabisi ang atong bakba sa pagzikir, mabisi atong mata sa pagbasa sa Quran, mabisi ang atong dunggan sa pagpaminaw sa Quran, nabaliktad na. Nabisi na nun ang mata sa pagtulog. Di ba? Unya, nabisi po na atong dunggan sa pagpaminaw sa mga music na gibawal sa Allah, pagpaminaw mga panlibat, pagpandaot, samantalang gibawal ka na sa Islam. Labi na nga itong mga dila. Dili lang bakba ang atong papuasaw nana. Dili tanan mo nang ingon gani wikaya junna kay taming. Og maupod ka na sugo sa Islam. Sa katong ulitaw nga dili makakaya og mga sawa. Ya ma'syar ash-shabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Fa in lam yastati' falahi bis-sawm. Tanawa ang giingon sa Islam, tanawa sa kaayo sa Islam. O kamo na mga kabataan, si kinsa daw katong makakaya og ba'a, duha ka buk ang tafsir aning ba'a. Kanang panglawas ng panginahanglan, kaya niya og financial na suporta sa iyang asawa. Kung kaya niya, mga asawa siya. Kan makahatag siya dori, mga asawa siya. Kaya nga naman, ang pagpangasawa daw, ang nakanindot sa iyaha, fainnahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Kaya kanang makaprotekta daw sa imong mata, nga dili ka makatanaw bisan sa lain. Protektahan po niyo ang imong pribado nga parte sa imong lawas nga dili ka makakumit og sala. Kaya nga na may kaasawa. Pero ang gipaikog ato sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Waman lam yastati' fa alayhi bis-sawm." Si kinsa daw ang walay kakayahan nga muhatag, musustento, muhatag og dore, ang lawas ng nga kinahanglan dili niya mahatag, katanaw niya sa kaugalingon nga malupig niya ang asawa kay dili niya mahatag ang katungod, fa alayhi bis-sawm. Obligatory nga magpuasa siya. Di ba? Natilawan nato na kung magpuasa ka, walay gana. Inana, kanindot. Di ba, gisuti na to diri Jamil, iksuong Jamil, o Rizkan nga, ang Allah subhanahu wa ta'ala, dili ka na mo order og usa ka butang kung walay kaayuhan. Dili po na mo badlong og usa ka butang kung dili makadaot. Sa ato pa, gisugo niya ang pagpuasa kay, dakong benefits, dakong benepisyo na yung ato makuha diya. Masya Allah. Sa mga kanto, siyamu junna, protection. Faida sama ahadukum, kung nagpuasa daw ang usa sa inyo ha, fala yarfath, wala yaskhab, wala yajhal. Dili daw siya magsulti o magbuhat o kanang mga dautang buluhaton. Dili siya mamalikas, dili siya manlibak, dili siya mandaot. Tanan dili niya buhaton tanan, kaya nagpuasa siya. Fa in syatamahu, in ja'a ahadun, syatamahu aw qatalahu, falyaqul inni sa'im. Kung na daw maabot sa katao sa iya, kay awayon siya, insultuhon siya, kung sa ingon niya, musulti siya sa iyang kaugalingon nga inni sa'im. But pasabot, nagpuasa ko, dili ko mo patol sa iya, ayaw og patol. Kung gibuy-buyang ka, pasag din na siya, ayaw og patol kay nagpuasa ka. Tanawa, kung buot pasabot sabto na itong katungaya, katugatunadit, gitudluan ta sa Islam ug maayong pamatasan, hilabi na ang pagsabar, pagpasensya. Tanawa. Klaro kayo ang pagtulunan sa Islam. Klaro kayo. So po sa mga higala nga katong mga dili Muslim, unta hinaot unta mi nga tukiasa ninyo ang pagtulunan sa Islam. Ayaw ninyo tanawa ang tao.
Kaya kung tanaw ninyo ang tao, maglibog-gib mo diha. Dali na kayo mo makahukom. Kung tao ang inyong tanawon. Tanawan ninyo ang pagtulungan sa Islam. O niya, kung mabasahan ninyo, na sa inyong pag-desisyon. So, klaro kayo ninyo sa Islam, no? Klaro gid kayo na dili lang sa bulan sa Ramadan o dili lang siya nga nagpuasa. Nagpuasa siya o wala siya nagpuasa, dapat protektahan niya ang iyang dila nga dili siya makasulti og dautan. Dili siya makatrabaho og dautang buluhaton. Ha? Nagpuasa man siya o wala nagpuasa. Mas labaw na nga kung nagpuasa siya. Kay sayang kaayo ang iyang pag-antos. Sayang kayo nga pag-abot sa adlaw sa paghukom, wala siya madaw-daw dito. Kay wala man niya gisunod ang tulumanon sa Islam. So klaro kayong giingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unya sa tao daw nga nagpuasa na ay duha ka oras nga ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi Muhammad la famisaim atyab indallah la khaluf famisaim atyab indallah min rihal misyam al-qiyamah o kama kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kamatuoran ang baho daw sa bakba sa tao nga nagpuasa pinakahumot pa daw sa pinakahumot nga perfume din sa kalibutan dito sa Allah subhanahu wa ta'ala pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ha? Kanang tao nga nagpuasa, kanang baho silang bakba pinakahumot pa dito sa Allah. Pinakahumot pa atong perfume din sa kalibutan. Pero kinanglan dili pod nga ingon nga humot na bitaw ni sa Allah, di na ka manut brush. Dili pod kinanglan so siyempre muato bangod ka sa tao. So mga ganito, naisiwak, itong stick toothbrush. Pero saan taman nga, wala man tayo stick toothbrush dali. Toothbrush na lang. So inato, pero gipanayag ka to sa mas makalaaron ang tao, maingganyo ba? Maingganyo siya nga magpuasa. Unya, anak po ng propeta Muhammad sallallahu nga lisayong farhatan. Sa tao nga nagpuasa, kada duha ka oras nga malipay siya. Farha, عند إفطاره وفرح عند لقاء ربه. Ang unang nga oras nga malipayon siya, malipay siya sa time nga mag-iftar. Kanang mo break na sayang puasa. Na duha ka tafsiran na nagingon natong mga ulama. Kada adlaw malipay siya kanang mo mukaon na siya, kanang musap ng adlaw. Ang ikaduha nga giingon sa atong mga ulama katong pagsambayan na og Eid katong hari raya. Malipay na daw sito kay nakumpleto niya ang pagpuasa sa sulod sa bulan sa Ramadan. Unya ang kadua nga oras nga malipay siya pag-abot na sa adlaw sa paghukom. Iyahan nang makita ang iyang labaw makagamo Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod sa iyang pagpuasa, mo kadtoy grasya or gantimpala nga makuha niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, makita niya ang tinuod nga naon sa Allah sa labaw makagagahom. Tungod kay success ang iyang pagpuasa. So mga katumangigalan mga igsoon, no? Daghan pa kaayo ang kaayuhan diya sa pagpuasa. Ilabi na diya katong sa hadith nga na daw sa paraiso na iwalo kapultahan. Na iwalo sa kapultahan daw kay naipultahan dito nga gihingalan og Babu Rayyan. Pultahan ang pangalan niya Ar-Rayyan. Exclusive lang kadto sa mga tawo nga nagapuasa. Wala na ilahi makasulod dito kundi kadto mga tawo nga nagapuasa lang. Kung makasulod na tanan ang tao nga nagapuasa, sirad-an ang pultahan og niya, wala na makasulod og wala na ko'y pasudlon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatong nga pultahan, exclusive lamang sa mga tao nga nagapuasa. So mga ito mga igalang mga igsoon, inshallah, ato na po padayon ng kaning ato ang topik kung ato na nasugdan, labi na nga hapit na mabot atong bulan sa Ramadan, no? Natunta nga, maaptan pa unta nato ang bulan sa Ramadan. Makapuasa pa unta ta amin. Unya, Matoy mabalik na ito nga ang Ramadan, pinaka the best nga bulan nga maginulso sa atong sala, magdisiplina sa atong kaugalingon, sa pagsunod, sa gisugo sa Allah, pagpalayo sa gibawal sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, dami ng kutub. So, dami lang kung ibalik sa mga, kulo ko lihada, wasagfirullah li walakum, sa muslimin na wala muslimat, wasagfiru inna wal ghafur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, no? Atong nadunggan atong alim, no? Ayun sa blessed ang month sa Ramadan. Inshallah, kung baga kita mga Muslim, no? Dapat nato ay ikalipay na doon na inshallah. Kumbaga magduwa ta pirmi, no? Allahumma baligh na Ramadan. Amin, amin. Paabutan mi Ramadan ya Allah, no? Amin. Inshallah. So atong oras medyo gamay na, no? Ako timbaya ato ako paminaw sa sa Panabo si Aisha Lari og yung anak na si Yashing taga-adlaw sa Pinas inshallah. So assalamualaikum sa inyo.
O medyo ato oras tipid naman. Ato tapuson. Subhanaka Allahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.